Wala lagi na namatay. Forward ako ha. Tanawa. Kasama pa kayo ninyo. Uy! Uy, pre! Pre! Tay! Uy! Uy! Dah! Pre! Kung siya pagkadara? Ang duta sa Tama sila tao. Lah! Okay, kita mo kuhan ni! Kita kuhan! Ay! Oh, January. Oo! Katubang mo! January ko na. Itong ginagtaw ba? Matay! Lah! Kato man nagda kuhan ba? Padagan check sakyanan bitaw! Sa muka ni Joy! Nagtanong sa lida ko! Kato Ayaw man mo magsigsamok-samok kay Sintok kung tanong! Nindog pa na siya! Asa wala ang tanawa ka! Yatan samok na kayo ninyo! Tanawa sa! Awa mo, Bi! O tanawa ka ni o! Ayun na naglantawa, pre. Namatay naman na, pre. Nindot! Namatay. Namatay, magula siya. Itong kuwan ba? Piyawa mo diri, Bi! Kaya sige mo sinamok sa kuha nga! Nindot lagi kayo! Kung sintok kung tanaw diri! Nindot kayo na pre! Forward gani, oh. Ay no, magtanaw ka na! Kita naman rin mo ani day! Ana, mas tanawa kalyo. Di kanang diri sa unahan, diri o tanawa ha. Diri ba? Ay mo, pag sinamok kayo katanaw sa lida! Kini ba kini siya? Puto namatay. Asa pre, kadto Balik pre. ko, balik ko! Atong kanong di. Tanda ba kay to ba kita na kuato Di, sa dito. di kato imong sayop man to imong kuwan. Hay sayop nga Dili ako. man tumao nga. Nakakita Namatay ko kon. 1990s Pre pa ba? ko nga salita. Oh, di mo. Lantahan Oh. dito mao eh. Mao lagi Dili, na. mao to ako. Di tanawa. Matog motor. Dili. Adi ato na tawo. Tanawa Tanawa kalyo. na. Tanawa. Tanawa ba? Oh. Tagay diri oh. Oh, tanawa. Eh, Ba, puro kasakay siya. Ano sa kali? Oh, kinakanan niya ba? Oh. Oh, mao na siya namatay. Ano, wala man na siya da matay ko. Forward gali, forward. Napiangan ra na. Oh, forward na ko. Ay, Namatay lagi na. wala lagi. Igora na siya nabangga sa muka, oy. Pan ba na ba? Awan nila ka, pre. Pre, Tawa lagi tuwa na, oh. Tatong, wala lagi siya namatay ko. tawa layo na kayo, pre. Tanawa pre. Gilang bitaw tamo wala na namatay. Wala lagi na namatay. Forward ako ha. Tanawa. Kasama pa kayo ninyo! Ha? Huwag kayo may kuha ni nagkuha lang nga episode! Ako ning subaybayan! Nya kamo sige mo sinamok! Ikaw! Samukan kay mo ha! Tulo ha! Mayman mo kay namoy pambayad sa sini! Ako wala! Dili man gud ako atugod. Hilak na loon. Dili ang dili, pre. Tingani mo. Namatay dito. Ito siya namatay kanang naigo ra na bangga ba? Igo ra na bangga gapataka lang. Di namatay. Uy, Di, salas. sige kog tan-aw ato. Igo ra na ana yang kanang ana sa sakyanan bitaw kaniyang dulong ba? Dili, uy. Kasi Kasabot wa lagi to kinabangga to yang lubot ba. ay nabangga yang lubot yung pasaka na magka. Ay, may ani nga. Forward na to, balik ta. May pa para makita gid nato para kinsay makita, sayop kinsay nato. sakto, oh. Oh, Kinsay sige lang. sakto. Na, tanawa. Tawa Wala na, wala lagi na namatay. Taka rawan mo, nabangga na siya.